Magluto na ta. Ahos din. Ahos. Karena saya ikan dito ang ahos kay para gawas yang aroma. Sunod ang red chili. Kaya para mawala yung sa man ang baboy. Nun, tuyuhan mo. Tuyuhan. Normal naman isang ako normal ka nga fritada, yun siya fritada tawag na may wala may sani ketchup. Paminta na yung liso. Paminta na yung liso. Okay. O tubig. Carrots. Para sabay-sabay na mahumok. Mayroon na talaga yung patatas kay mahumok niya. Dahil malata. Sadihan, gibukal na. Okay guys, butang na nato ang patatas. Kaya siya na yung ikuan kaya para malata siya guys. Diba? Mas daghan ang subak kaysa patatas o carrots. Masya ang Bisaya na apritada. Kaya wala mo na siya kuan tomato. Bisaya lagi na siya. Come on Jesus. Umok sa nato ang patatas. Pina. Luto na ang apritadang Bisaya. Wala siya guys. Nawa mga badi.
Malamami na siya.